na jud mi maabot. Ilan na to? 44 minutos na lang. Wala ka nakalantaw na ko kuya, nag-vlog ko. Wala ka nakalantaw sa kuha. Mao lagi. Doon na may mga bay karon, mga 44 minutos na lang no, or 43 na lang siguro. Kay alas 4:15 man may mo kuan. Mutok pa. Karon alas 4:12 na dire. So dool na kaayo ato akong ipadayon niya og kapit na ta manaog. Kapit na mi manaog. Salamat kaayo sa maayong pagbiyahe namo. Katulog-tulog manok ra in town. Ra mga bay, 22 minutos na lamang. Doon na gid in town. Pilipinas na. Ikaw na gibulad. Ay ginoo ka. Pag uli ang sulod sa mga malita, mga chocolate, mga unsa-unsa diyan, mga pasalubong, mga imported. Pagbalik ang sulod, kuan saging kardaba, ginamos, uyap, bulad. Kay wala man sama, kay wala man gid sa amo ang country destination. Mana nga gantos na lang tag kardaba ani. Kuyawan ni utong nagdala og kardaba mga dalandan ba, dalandan. Pudi ka ni atangan sa kuan ni kani. Basig barguhon ni. Kuy Ginoo kasayang. Mao na batong sapi ra ba 50 pesos na lang nabilin. Ipalit og kardaba niya imbarguhon pa. Paita ginamuya ay. Kulbaan lagi inig suod na. Dara mga bay ang Manila Bay. Kita na namo no nga limpyo kaayo na sa ngatanan. Sige ay lang mo kabalaga kay ako arning videohan sa personal laago na po ni. Paingon dito sa akong lolo sa Manila so. Mag-bless ko dito. Oh, wala limpyo na kaayo mga boys. So, grabe ka limpyo na kaayo. Oh, medyo malabo. Baklayo na ko ng Luneta Park. Paingon dito sa Manila Bay. Paingon sa akong lolo. Buhi po akong lolo-lula. Buhi pa ka lolo-lula na to dito. Ako na ito, dapitan yung preso. Ay, Ginoo ko. Hapit na gitaon. Salamat sa Ginoo. Na, uyog-uyog na. Nanami sa ibabaw sa kuan. Saan man ibasakan? Sa mukha eh. Hapit. Suwela siguro na. Hapit na gid mi mga bay. Nana ang Manila. NLEX na. Nana ang NLEX nakita na namo. Libot pa na, tuyok pa na. Diyos ko, ang mga balay na ingon tawag mga... Dili ito, NLEX ba ito? Postal dito. Ingon tawag mga muta. Panaog na mata. Nana, doon na dyan may mga bays. Yuhu! Pilipinas! Ay, salamat. Salamat, din tawon. Nana. Oh, grabe. Nagbunga ng lahat ng mga pagtitiis. Sa lupang sinilangan kami uli magbabalik. Terus kalimpyo. Wala mga bay. Nag-blurge na tanong kay nag-uyog-uyog na kay dool nami. Kawasan yung patyon. Yan na, dool na gid kayo. Jesus. Ano yung mga bay? Sa naiya. Sakto gidi ay. Palakpakan naman dyan. Thank you, Lord. Salamat.
lagi taon mi. Nanan mi mga bay sa agianan. Oh, sarang agianan. Labo man uy. Focus. Yun. Oh, na. Sige. Nana jud taon mi. Ayan sa Ginoo. Kumain na kayo. Okay, kumain. Kumain muna kayo. Hindi na tayo. Alas 2 pa, hindi na tayo. Kumain kayo sa kabilaan. Okay. Nakuan ako kanang singa. Ini pitil pa na akong hangin. Dana mi mga bay. Busy na panguha sa mga kalagamitan. Apam ka muli te? Buhol. Buhol ba ka? Sige, maayong pagbiyahe. Connecting flight ka? Hindi. Unsa man, magstay pa ka dire? May pamangkin ako dito eh. Sige. Pamangkin akong bakla. Ah, Bakla at saka ano, yung isa. lingaw ba yan ang mga bayit? Oo! So, gisi ba ng ginatawa sa mga bayit? Dagan kayo yung sigbarkado. Na mga bay, busy na kinuha sa mga kagamitan. Yung akong bag, tuwa dito kay nasulaag mong kuganiha. Layo man kay kog nabutangan sa akong gamit. Daghan man ikaw. Ako, itinira ako sa pag. Daghan kayo taon. Mga gisi na gani oh. Ikaw. Mga hinagdawan, good. Ngano Si Tamar. Hindi, yung ano, mga gamit ko. Mga gamit na gitanggal sa ako ang bagis kay nasubra na. Sobra. Okay ba? Pwede. Unya, saan mo nilagay? Uy, sayang. Pwede man. Magdala ka sana ng ganito. Pag may Ano, sobra. wala pa dahil lain. Wala yung lain sudlanan. Mga gisik na gani oh. Yung mga gamit ko, ano na Sayang na magilabay rin ni mo. Sobrang dalag pa sulungan yung basic yung pag Mga gisik. May nagdawa. Di pang bunlot na ito sa malita in town. Kaya nasubra. Uy, sakto yun ang sinabi ng amo ko na magdala ko daw ako ng ganito. Pero bulok naman yung pinadala. Kilala ngayon. Grabe naman, para naman. Tawagan ko si Pedro. Dala ka ng plastic eh, Uber, timbang ka, dalhin mo. Dala ka ng plastic na yun sa sabana. Murag nang hagdaw ra ko aning kalakihaw. It's okay. Bakit? Ano pagkaran? Oo, kira na ay daw. Ito kailan na to diha. Nakabidyo pa man yan. Na day. Ay, ayaw mag-video. Sige ba ta? Ayaw ko yung Wala man. dito lang. Sa ilahan kang kuya ra ako nakatubang. Kuya unsay anong masasabi mo na nakarating na tayo? Anong nararamdaman mo kuya na nandito na tayo? Napakasaya po. Sobrang saya. Ilang taon ka doon sa pinanggalingan mo? 6 months. 6 months lang pala? Diyos ko, parang tumae ka lang pala doon. Upat ka buwan, nga naman ko. 6 na buwan lang. Kami kasi mga almost 10 na gyud. Bakasyon ka lang pala. Kaya, Diyos ko, upo muna kayo. Wala pang pagkain doon. Ano ba? Lingkod sa tao. Siya alam ba ito? Magisi. Nangagisi. Sa muat. Nangagisi lagi? Pag nandun sa Mga Ayaw punit ko na. nga magdala ng experience ko naman magdala ng ganyan. Ako ka, lingkod sa kuya? Sa ano. sige. Lingkod sa ay. Sige, murag dugay-dugay pa na. Dugay pa namang malakaw. Nagbibiro lang na si kuya na. 6 months na daw siya. Nagbibiro lang ka ba? Walang dugay. 1 year to 1 year. 1 year. Nga rin ito naman yung ano. Kuya, panoorin mo to kuya ha sa vlogs ko. Kasi nandito ka kuya oh. Nagba-vlog ako eh. Search mo lang Inday Cup Cup. Bago naman yan dyan sa Facebook eh. Oh, kasi Dito sa ka lagi kumakain. Kumakain. ganun talaga. Kamay. Pugong sa edad ba?
Nagsasayaw kayo, tatlo kayo. Pay kaon pa imo usuga mo kaon. Tighanan trabaho di ka mo kaon. Kaon jud. Oo, shampoo. Pinanok yung sabon. Ah, yun hindi talaga yun pwede. Hindi doon sa Jeddah nga. Oh. Oh, Jida ka pa galing? Oo. Tapos quit ang Uber nga daw yung bahay. stopover siya na quit. Ang nagsabi lang ng mga Uber, yung porter, hindi naman talaga doon sa ano. Oh, hindi man. Maawa sila lalo na makita nila sa passport mo na matagal ka na nagtrabaho sa Middle East. Maawa man sila. Ako nga ako naawa. Ang dami kong dala parang bagahe na tong Niwala kasi ako doon sa Akala busita mo doon ka sa porter. quiet na. doon ka makiusap sa mga porter kay sila ang mga ano talaga, mga stricto. Pero pagdating doon mga mababait. 23 lang naman nakalagay mo. Na akin, 29, 28 na. Parehas tayo. Ganyan din ang kilo ko. 29, 28. Pinakuha doon. Pinakuha nilang, ilagay niya dito. Kunti lang to. Mga 3 kilo lang binawas niya. Yung mga pantalon. Yung 3 kilo tapos. Cargo na kasi pagka-cargo. Sayang. Sige lang. Sige na lang, makita pa ito. Makita pa nito mo. Wala. Ano ka pang labay? Ilabay niya daw. Uy. Na, Di, dapat ano yung yung panggamit na mga terno. ang pinakargo mo. Laki ng bayad. Yan yung sa'yo. Hindi, pinakargo, hindi kasi lang bayad. Mahal oy. 2 kilo. Mula 2 kilo. 45 kg sa Kuwait. Sa Kuwait. Ang laki niyan. Ay, dapat ano. Mabuti nga sa akin, malaki yung bag. Bago sa mga bag. Hindi naman. Kung hindi na ako pinabayad doon, wala naman. Na-overbag. Bakit ka ba? Ambot. Bas hindi to pang giuna kay naman tas tumoy. Lamay na kan nga na din sa boy mga balik. Oh, nasa duty free. Ayoko nga yung bag na binigay sa amo ko. Yung laki-laki. Balik ko nga sa ano. Maganda naman kaya lang para magbugat. Hindi naman yung bugat kay. Kasi mga kumot lang ang lagay ko. Wala ko lang ano, bag. Ay, yung stroller. Asa din ka sa ito? Kuan, ang amo agyud tumingag pero ang main city na mo Pagadian. Yung mga Duterte. Ay, di, Dili. among binalay kay taga... Duterte Davao ba ya? Duterte, among binalay, Pagadian. Ah, Pagadian. Oo. Binalay, ay, tawag Sa sentro gid sa Pagadian. Wa ko Or ba ko ang kanto. sa mga lungsod-lungsod. Sa Carmen Bohol. Ah. Pagkita sa Kuso, yun. Daghan mang lungsod gud ang kuan Sambusor. Sakop Bas- ni mga Sambusor Duterte. dayon, Pagadian ang main city. Mga Duterte, mga Duterte. Mabitaw nga. Ano, isukon to? Oh. Sugon. Pero butan man, isukon siya. Oh. Ay, wala ay Duterte, pero kapaliwa-pali. Yung samot, ano, yung samot siya ka, hindi naman yung ano, nagmayabang. Mm. Kapulido yung presidente. Oh. Bakit kayo nagbakasyon mo before, ano, Ramadan? Oo, dapat atong Enero pa ko mauli kay Enero ang akong kuan. Pag una mo kay napo koy ko ang bag. Na-expire na yung, ano? Wala kanang gusto lang ako nga mauli ba nga graduation. Ay, nagkano mo ulit yung graduation. Mauna mo ha kay napo koy bag gupiton. Oo. Nagkano mo ulit yung graduation. April pa daw ang graduation. April, wala na. May exam ka ron. Exam. April.
Bay, una ka bay. Kay akong bag, ako apang pitong dito. Ay, hindi naman ka kayo. Wala. Hindi na. Sige. Hindi naman din ngayon. Bakpak mo dito. Uy, sarado na yung backpack. O, kaya agri, o. Sige na. Oo, ito na. Kulit. Wala yung mga sulod nga halon eh. Uta, butangi ka ng pang-ipit sa kuwan ba, ilaga. Yung kuon, pang-ipit kamot. Kuya! Balik ka ni Windy. Ala, bye. Taya. Dara akong bag. Kuya, pwede mamaliho kuya? Ano, yan apa dyan yung backpack? Gana, lagi nang dala. May buyak. Ito pa, backpack ato ko sa. Muni ang miracle nga na ito po. Kinabuhi. Ako bit-bit ano. Sige, sige. Antod sa... Sige, sige, bay. Kanay. Ana, pabuyo balik. Bye, madam. Thank you. Hoy, nausan ni balik tok naman ni. Nawa na, nangaguba na. Ang tawon. Ala, basi mga boss-boss ang kuha. Ala, inton. Bitbitan na lang, bay. Ito, nangagisi, nangabali. Hala. Good. Thank you. Bugat, rabat jud na akong backpack. Bugat, no? Bugat nga po. Oo. Uy, bay, kumusta? Ang say, gibati na to. Asa man? Ang imuhang? Biselet? Sige, sige. Una na ko nimo ha. Bye. Bye. Thank you, madam. Bye. Oops. Bi, ambil na kuya, Bi. Naluoy na ko nimo. Bakit na, Bi? Kaya na ano ko. Asa? Dito sa awan. Sige, okay lang. Nya, okay ra ka na, kuya? Okay ra. Hindi mo bugatan kay sa kasakong bugas may pa sa ano. Pilipinas ngi di init naman. Oo, dara. Oh, sige, picture. Charot, charot. Sige, okay na. Celebrity kuya ka. Diri, picture, picture. Hello, hello ninyong tanan. Salamat kayo. Hindi, kab-kab here. Ay, nakalisod-lisod na. Sige. Take your time. Kaya mo yan. Nangita pa siya sa iyang Wala kuan. ko cellphone. Oh, delikado kung cellphone. Maura na itong kalipay. Mawala na. Mag-selfie saan may mga bay, ha? Ako picture ninyo. Oh, si kuya mo yung picture. Sige, sige, picture, picture. Video man iba ni selfie. Oh. Oh, dera.
Ay, asang ulan imong giuli? Ay, saba. Mulaw ta. Ay, dara. Ni-inday kap ka. Ay, dara. Sa quiet. Smile, bisas camera lang. Day. Oh, sige, tanawa te, basig. Tanawa bay, basig. Ah, okay na, sige. Send sa page please. Para ma-post na to sa kuan sa kawanangan. Mga usa ka oras gyud mi diri mga bay no sa counter. Hapit na gyud, gamay na lang kulang. Og daghan kay Bisaya dres kung luyo. Mga chocolate. Uy, ate, nag-video ka pero dito ni mo gitong wala man. O kana day, oo. Paghilo na day mo diya, ong usa. Uy, ayaw i-upload na. Ngano man, kadjut ra man to. Kanang upload, bayabas na hilaw ang upload. Upload ng bayabas mo lang. Kanang Nagpalakas ng aking loob, hindi ko napansin ang takbo ng mga oras. Ngayon nga ako'y balik na sa Pilipinas. Pabilis ng pabilis ang tibok ng aking dibdib. Habang ang eroplano'y palapit ng palapit. Sa bayan kong kay tagal ring hindi ko nasilip. Uy, buyag, di biya ko mo inom. Tubig ra. Ngayon ay muli ko na itong mamamasid. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Merry Christmas po sa inyo lahat. Pasko na ito kasi maligayang Pasko. Kasi nakauwi na tayo. Oy, ito po usa dito. Bye-bye. Ingat ha. Pagamping sa imong pagbiyahe, pag uli. Bitingga ko sana niya ganako ganiha. Pagkakita niya. Kuwit. Nanagi may mga bayin mo sa counter. First si Kuya, second ko. Oo. Salamat kay Kuya ha. Sa pagbitbit sa akong Betty Pop, Betty Boop di ay. Aba. Para na sa akong baby angel. Kung princess. Pasalubong na si mo. Oo. Diyan na may mga bay, magkuha namin sa among bagahe. Diyan. Abi na ko graphic tool po in action na nasa imong sinina. Can we still be friends, manday na? Sige, salamat ha. Oo. Ko mga palangga na ko, nakita-kita na diri. Oo. Magkuha namin sa among mga bagahe. Naot nga way gisi ang mga bagahe no kay puros mo toy nagdawan in tawon. Ay sorry bay. Unsa naman ni bay? Oh, siya na ba siton? Oh, oy. Kumusta mo? Mayong pagpapauli. Oh, picture sige. Picture. Sige. Maho ang tang laway ani. Oh, sige, selfie na yun. Oh, ada video mo ni. Sige, video. Oh, hello. Hello ninyo diha tanan. Oh, hello, dara. Nakaabot na intan. Unsa may gibati ni man nato karon nga nakauli na. Lipay kayo. Pila na makatuig sa asam ka Kuwait? Kuwait ko. Pila na makatuig dito? Dito na uy. Huy, Ginoo ko. Parehas naman ta di anig tuig di ay. Nya karon pa lang mo kauli. Pastilan. Makakit. Ay, hala. Uy, sus Ginoo ko. Atong mga bagahe na ano ka ha? Nainvita ko adra. Saan na po maglabasan dito? Thank you. Oh, sige. Selfie tayo. Wala selfie. Yes. Inyong mga cellphone, di pa lubat. Kay lubat, magula akong usa. Lubat na akong sa cellphone. Selfie sa may mga bay. Tanawa lang ninyo sa page ha, o sa YouTube. So, di ara mga bay, naghulat namin sa amo ang mga bagahe. Ang ako alang gikabalakan kay wa na ako naputos ang ako ang bag. Og, wa gito siya yawi. So, hinaot nga moabot pang buhi akong bagahe no. Wa gito yawi. Abri kayo. Hindi kabkab. Abri kayo to. Og ambot asa na akong bag karon. Paabot pa ko sa akong maleta in tawon. Wa to siya yawi. Wa po to siya putos.
Kalabi ho, bandang kanan. Ito na, pinulungan. Huwag ka lang lalabas sa pinakalabas. Kung makalagpas ng kosto mo ang kanan, siya ang labas. Pag ano mo. Okay, alright. Dugay lagi akong bagahe, no? Basin gi hagdawan pa to. Okay, ito yawi ra ba? Ito, maluoy na. Yan, gray. Yan, oh, yan. Oo. Pas na yun sa akin yung brown. Alright, manunday. Anong day? Yes. Ang kalasan po yung video, ma'am. Sa akin. So, ito na mga bay, no? Diyan na lang kalusot, bay. Nakuha, ginagina akong mga bagahe tanan. Ug salamat sa Ginoo, buhi. O, unta, walay dautang nahitabo sa sulod. Kay murag nihiyos yun. Okay. Bawaan na ni unya. Sa may dapit, napag sakong dala. Kay na-overbagis yun ko. Pero gikaluyan ra ko sa Ginoo kay gidawat gid nila ang kuan. Ilahad yun kong gipalusot. Pwede na kong hangyo dito sa porter. Kaya ang mga porter may stricto. Pero inigabot sa kuan. Kanang inigabot nimo sa mga mutimbang jud. Palusuton ra man kanila labi na nakahibalo sila nga unsa ni dugay na kay ka nagtrabaho sa kuwait. So mo to nahitabo nga ikaluyan ra gid taon ko. Okay. Ambot og naa na baka ako mga sundo in tawon. So ayan. Kaya nagbubuhat nga ako ng isang sakong bigas kuya. Kasi tagaluto ako sa sa Kuwait. Kaya ko yan. Tingnan mo si ate oh. Kaya nga niya oh. So ayan ang bagahe ko oh. Maraming araw at gabi. Ewan ko kung sino magsundo sa akin. Sana mga sundo. Saan bang sundo? Dito lang ba? Ay, hindi sir. By letter dito lang. Sige. By letter pala yung sundo. So, ayun. Hinahatid ako ng kuya. Samtang nangita pa ko sa akong sundo ug ambot asa na ko makitaan karon. Letter M. Okay, diri. Maraming salamat. Okay na ako, paalam na ako sa'yo. Oh, yun. Dito. Hindi, mga ano ko yan, mga followers ko lang yan. Sige. Paano yan? Wala akong piso. 80 na lang. Binar na lang. Oh, tama na yung isa. Isa na nga ang binayad ko dun. Oh. Ayun. 150. Pag ipalit mo to sa piso, malaki na to ah. Kayo naman, blessing naman yan eh. Oo, sa bagay. Bait naman ako eh. Bagay. Ayun na lang. Oh, ayan. So, binar ko. Uy, malaki yan. 5,000. 1,800 na yun. Dito. Yung ano? Yung iba. Oh, yun na lang tira sa akin, kuya. Ay, papasok mo rito. Pabilis ng pabilis. Wala signal. Oh, di ara, picture sa amin. Piti na naghana nagpa-picture. Salamat kayo ninyo. Lalaing nadugay ka. Bibitayin sa akin. Kabalo ko na ulit ka. Sige. Picture. Ready? Smile. Isa pa. Passenger, peace. Anchor, passenger, Dili ba yung tuhod natin? Ha? Piti ni mong singutan. Singtanon man dyan. Asa na? Sige, asa naman sense akong joy daw ko bay. Guwapa. So, di ana mi mga bay sa area sa kanang magsundo bitaw nya. Wala pa man ang mong sundo. So, pangitaon sa nako ang number sa akong ayaan para matawagan na mo sila. Akong usa number 1 nga followers nag-effort gyud nga. Nag-effort gyud man ni sa airport. So, dara, followers sad ni Ate Charing. So, dinhi na lang mi kutob ha kay magpaabot mi sa mong sundo. Salamat.